RMN Davao. Radyo mo nationwide. Oh, imo ni dong oh. Ha? Unsa man ni, Bay William? Numero na oy. Unsa man ning numero ha? Swertres ni? Dili oy. Swertes karon. Cellphone number na. Ha? Nganong imong kong hatagan ini? Ay natag sa kuha oy. Ako nang ihatag nimo. Hibawom ko. Ganahan kay kag textmate. Imo na. Kalingaway na. Diyay. Ni-reply man nga akong giteksan. Ni-reply ang number nga gihatag ni Bay William. Kinsa day ni? Ako si Jovelyn. Babae day ni? Akong tawagan be? Dudong? Oh, ako si Dodong. Jovelyn to imong pangano? Oh, Jovelyn. Di mo makuha nga akong number dong. Hinatag na sab ni sa kuha. Unya, wa mo kuy lingaw. Amo to. Nagkalingaw sab kog text. Ah, mao di ay. Jov, amigan ta ha. Sure. Jov, salamat nga nisugot ka nga magkita ta. Wa man ko'y lingaw sa amo, good. Mao to nga pag-text nimo nga makikita ka nako, nisugot na lang ko. Abi nimo, lipay kay ko nga nakita ti kas personal. Ha? Nga naman. Ang. Nag-imagine man ko sa imong tingog nga gwapa ka. Ug wa gyud ko masayop sa akong pagtuo kay gwapa man gyud diay ka. Hilom oy, atik sa gada. Tinuod lagi kong gisulti. Jov, may pangutana ko nimo ba? Ay nagkalain ha. Oo, unsa man ha? May uyab na ka? Naa. Pero wa sa din ron sa Zamboanga, tuwa sa Manila ug wa na may communication. Mao ba? Nga sa ato pa, may paglaom pa ko nimo. Ha? Unsay? Ang tinuod bitaw, Jov, no? Ganahan kay ko nimo. I love you. Dudong, May paglaom ba ko, Jovelyn? Mahimong hatagan lang una ko nimo og kayon sa paghunahon na dong. Nakalitan ko sa imong gisulti. Di ay. Mo na iyang gisulti. Oh, Bay William. Oh, wa na. Mao na to. Unsa? Unsay mao na to? Pastila nimo dong eh. Follow up ay ko nga to. Musugot to nimo. Follow up pa. Aron sugto na kang Jovelyn. Yes! Salamat kayo nga imo gyud kong gisugot, Jovelyn. Daghan kayong salamat. Basta dong ha. Ayaw gid kog pinuangi ha. Akong isaad nimo, magmalipayon ka uban nako. Mao na akong giingon nimo. Sugto na gyud ka. Bay, salamat kay bay ha. Kung di patungod nimo, di gyud mi magkauyab sa Jovelyn. Ah, way problema na. Amigo ko ta. Nya sa man, way blowout? Ha? Unsay blowout? Uyab ko mas Jovelyn. Paim na sa ko diha oy. Ha, kana ra day. Ah, dali, kay hubgon ti ka. Gimingaw lang kong Jovelyn, oy. Pila pa lang gani mi kaadlaw nga wa magkita. Gimingaw namdayon ko niya. Moadto ko sa ila. Mangutana lang ko kung hain ning lambay. Ha? Uyab ka di ay sa akong anak? O nang, naa ba si Jovelyn nang? Oo. Naa dong. Kadiyot lang ha, akong tawgon. Jovelyn, may bisita ka oy. Atubanga ra gud re. May gani kay dili istriktang mamang Jovelyn. Uy! Dong! Di man lagi ka. Oo, kay gimingaw kay ko nimo, Jovelyn. Ikaw ha, dali kay kang mingawon, uy. May gani kay nakadumdum ka dinhi sa amo. Ah, basta gugma na'y magsugo din. Bisag asap kang dapita, matultol lang gyud ka. We, ikaw gyud. Nya so, dili ka busy ron? Nga naman. Manuroy unta ta. Asa man sa ta Manoroy? Ato lang to sa The Plains dagat. Magpahangin lang ta. Uy, naunsa ka, uy. Si ka manggugakos na ako. Nalipay lang ko nga niabot ka sa kong kinabuhi, Jovelyn. Ug ikaw nang babae nga gusto nako ikauban sa tibok na kong kinabuhi, Jovelyn. Hasta ko, dong. Nalipay ko nga nakauyab ta. Kay buutan. Sa akong tanaw, nadultan ka ba yung Jubilin Beda? Kay sige naman lang mo kuyog. Tinuod na bay. Kay grabe kay kung gugma kong gibati niya bay. Ah? Ug siya nang babae nga akong dad-on sa altar sa kaminyoon bay. Ah! Grabe ha! Si Jovelyn man yung nag-text nako. Milagro na. Sa iyo kay mi text. Dong, magbuwag na lang ta. Oh. Saan nag-text ni Jovelyn ako? Makigbuwag siya nako. Mao na, dong. Magbuwag na lang ta. Kalimti na lang ko. Pero nga naman, usabay saan ako nimo? Anong imong kubuwagan, ha? Wa kay sa na ko. Unya lagi. Anong imong kubuwagan? Wa ka ko'y saan nimo. Makigbalik ko sa kong uyab sa una, dong. Usa! Sige, balik ko. Ano? Nanawag ba din nimo imong uyab? Niadto ang inahan sa kong uyab sa amo. Ug nihangyo ni nga balikan ang iyang anak. Kay mo pauli na kini dinhi sa ato. Kay gusto lagi sa iyang anak nga magkabalik ni. Usa! Musugod sa ka nga magbalik mo si imong uyab sa una. Job, mahal man ka ko nimo. Mahal ta ka, dong. Pero wa ko'y mahimo. Nagpakiluoy ang iyang inahan nako. Niluhod ni nga balikan lang ang iyang anak. Kay kun dili, magpakamatay ang iyang anak. Moambak ni sa dagat. O pambaka na! Pero dong dili ko gusto nga mahimong kriminal. Dili ko gusto nga may mamatay tungod lang nako. Jubilin. Ug usa pa, nakatando na ko sa iyang inahan. Nga inikabot sa iyang anak. Magbalik mi. Usa! Mapasaylo ako, dong. Makigbuwag ko nimo. Huwag ka matuoran. Nga di mo angay susag usa. Wala ta mahimo. Nagbalik na si Jubilin ug ang iyang uyab.